Sa ngalan sa Manong Sanak sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Mag-ison ka ng lawa atong gihandom si Santa Agida o sa Kaberhen ug Martiro sa atong asimahan. Ug aruman lam kita sa pagsaulog ni Santos nga bisa, maginulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa nahuna, sa pulong, sa buhat, o sa lapagbuhat sa kilang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria ko ng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadaon ta kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Kristo, kaloy kami, Ginoo. Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Magampo kita. Tungod siyang pag-aulay o pag-amartir, si Santa Agida sa kanunay nakapaimot ka ni mo Ginoo. Itugot nga mga muyo siya sa imong pasaylo alang ka namo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak. Nga buyog hariman ka ni mong sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na mamatay si David, gipahimangnuan niya ang iyang anak nga si Solomon. Miingon siya, hapit na ako mamatay, pagmalig-on ug pagmaisugon, ug tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios. Sunda ang iyang kabubuton, ug tumana ang tanan niyang mga sugo ug mga hukom sumala sa naisulat sa balaod ni Moises. Aron mulampos ka sa tanan mong buhaton, bisag asa ka paingon. Aron tumanon sa Ginoo ang iyang saad kanako nga nag-ingon. Kun ang imong mga anak magmatngon sa ilang pagkinabuhi ug magmatinumanon kanako sa kinasingkasing gayod, dili kakabsag kaliwat ang maghari sa Israel. Unya, namatay si David o gilubong didto sa Jerusalem. Naghari si David sa Israel sulod sa 40 katuig, 7 katuig sa Hebron ug 3 katuig sa Jerusalem. Human mamatay si David, mipuli kaniya paghari si Solomon ug gamhanan kaayo ang iyang gingharian.
ang pulong sa Ginoo. Ginoo, gibayaw ikaw, labaw sa tanan. Daigon kaunta o Ginoo, Dios ni Israel, among amahan. Gikan sa kahangturan, ngadto sa kahangturan. Imo Ginoo ang kaharianon, gibayaw ka nga Pangulo, labaw sa tanan. Ang kabahandianon o kadungganan, nagagikan kanimo. Ug ikaw ang nagmando diha sa tanan, sa imong kamot ana ang gahom ug kusog. Ikaw ang naghatag sa kadako ug kusog, ngadto sa tanan. Ginoo, gibayaw ikaw, labaw sa tanan. Ang Ginoo managa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinunan o gipadala sa tinagurha. Unya iyang giadagan sila sa gahom sa pagkingilin sa mga yawa. O giingnan sila. Ayaw ka mo pagdalag pagkaon, ni puntil ni kwarta, o bisan unsa. Gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas ka mo, apan ayaw pagdalaglaing bisti gawas sa inyong gisulom. Mingon usab siya kanila, sa iyong pagabot sa lungsod, adto sa ka sa balay sa nagdapit kaninyo. O gayaw balhin sa laing balay hangtod mo biya kamo niya ng lungsura. Kung mahiyadto kamo sa kadapit diin ang mga tao dili mo dawat kaninyo, o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita
ug taktakang abog sa iyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa ng lakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol silang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mangyawa ug giaplasan nilaglana ug giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Busa ng lakaw sila nagwali nga ang mga tao kinahanglan maginulsol silang mga sala. Ug ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug giplaza naglana ug kaayo ang daghang mga masakiton. Sa pangunahon sa mga Hudiyo may igsuon, kung doon ay usa ka tawo nga masakiton, ang musuda yun silang nauna, mao nga adunay daotang espiritu nga mo'y hinungdan sa pagkamasakiton sa usa ka tawo. Ug doon na usay daotang espiritu nga mo'y nakapahimo sa usa ka tawo di lang sa iyang pagkamasakiton, sa iyapong pagkamakasa. Kaya sa sinudanan, ang yawa magyud ang maninintal, the tempter, the deceiver. Muna din sa itong Ebanghelyo karon sa katapusang bahin ni sa Ebanghelyo ni San Marcos. Giingnan ni Kristo ang iyang mga tinunan nga kinahanglan iwali nilang adto sa mga tao, nga kinahanglan gyud nga maginulsol sila silang mga sa. Kay kung dili sila maginulsol sa ilang mga sa o mabalik ngadto sa Ginoo, ang sa nila maghatag og kagayunan sa mga yawa nga magpabili silang kinabuhi o musamot na hinong kadaot ang ilang kinabuhi. Nga sa gayon nga doon na pagkinulsol, wala na kagayunan ang yawa nga maghatag ng kanil kasamok kadaot, isunod dayon ang paghaplas sa lana. Aron hingpit yun ang kayuhan nga ilang maangkon gikan sila pagkamaysulon sa ug mausap kini maigsuon sa atong kinabuhi nga Kristohanon ba, labi na gyud sa atong panahon karon na ang magyapon this is reality. Nga kung ang usa ka tawo dili may nulsulon sa mga sa, dili mo biya nini, magpabilin yun ang gahom sa dautan diha sa kinabuhi. If there is the presence of sin sa ka tawo, naapo diha ang presensya sa evil o yawa. Kaya sa sudanan maigsuon ang yawa mo tintal nato, paibogon ta. Anak siya musul sa atong desires. Unya mahog ta. No? Gikan sa pagtintal, mahog ta, mao na makahimot ang sa. Unya ang sa manggod mga isuon, dautan siya. Unya mawagikan kanato sa tong kalag kanang gitawag og sanctifying grace, ang grasya nga makasantos tungod kay naaman ta sa maayo nga pagrelasyon sa Ginoo. Pero sa panahon nga kita nga makasa nga kay bawta nga atong gibuhat sa yun, kana siya is a direct violation
sa unsay kababuton sa Ginoo. Nga kung imo lang tugkaron yun, ang lawom na anak hinungdan mao gyud ang garbo. Unya kung ang garbo mao ang naa sa sus atong kasing-kasing, wa na tay kalainan sa yawa. Doon na tay pagkayawanon. Nga naman, pride is evil. Ug mao kini ang kinaiya sa yawa. Siya usab garbo. Garbo usab. Ug sa gayon nga maulipon kita sa yawa pinagi sa labi pa ang dako nga kadaot nga atong mahiaguman. Kaya wa naman ang grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna nga, gipasidanan kita sa Ginoo. Kung tinuod ang itong pagka-maysulon, biyaan yun ang kahimtang sa mapananglit. Kung doon ay mga upisal, doon na may ubang mga upisal nga, mauni, bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Ang akong sa Padre, nakapangawat ko. Okay. Ang Ginoo mo pasaylos sa mong sa pagpangawat. Pero paningkamutan yun nga dili na ka mabuhat sa pagpangawat. O kung mahimo, iuli yun nimo ang butang nga imong gikawat. Sa ito pa doon ay pagpamayad, reparasyon. No? Kaya there is no complete healing without justice. Benisyon ako, Padre, kaya ako nakasa. Minyo ko, Padre. Unya, doon ako gikapuyo lain. O, puyo-puyo ko, Padre. Pero kinahanglan nga, humaliw pang umpisal, kung wa manggani mo'y kabilinggan, no? Walay mga legal nga mga issues, wa gibabag ba? Pakaslig yun ang babae o magpakasal yung duha. Kung pananglitan, no? Doon ay daghang mga legal issues na puyo. Biyaan yun ang kahimnang sa pagpuyo. Biyaan yun na siya. Kaya unsa mag-iingon ni Kristo nga sa ka babae na sakpang nanapaw. Hukman unta among babae pinagis pagbato, hukman sa kamatayon. Pero wala maghukom ang Ginoo. Ningon siya sa babae, lakaw na, ipasaylo na ka. Pero ayaw na pagpagasa. Ayaw baliki. Ang imong sa kaniya to. Biyae. Palig sa Ginoo. Aron mamaayo ka. So, mosab na magsuon. Kung gusto kitag makaangkon og hingpit nga kayuhan, kanang mahiuli gyud ta diha sa Ginoo, ug atong maangkon gyud ang iyang grasya ba, iyang presensya. Maningkamot gyud ta. Nga dili na kita magpaulipon sa gahom sa. Timan-an nato, no? Giluwas na kita sa Ginoo. Gikan sa gahom, sa kaulipnan sa. Giluwas na ta. Sa panahon nga kita gibunyagan. Gitagaan kita sa iyang kinabuhi. Gisantos niya kining atong kinabuhi. O nanaad ta. Panahon nga kita gibunyagan. Doon na tayo mga saan. Kinanglan nga 24/7, bag-ohon yun nato sa kanunay ang atong saad sa bunyag. 24/7. Kaya ang tentasyon, mura nag-aninong, nagsigsunod nato. Puyan yun nato ang atong pagkabinunyagan. Pasabotan na, kung atong puyan ang atong pagkabinunyagan, kanunay yun nato paningkamutan nga atong isalikway. Ang mga pagdanis sa udawtan o magpapaulipon sa pagsalikway o papagligon sa itong pagtuo.
Ang atong ang atong saad sa atong pagabinunyagan, dili ka na, wa ka na sa may tabo sa usa lamang kay gayon. Kinahanglan kanuna gyud na natong bag-ohon o puy-an. Puy-an gyud nato. Nga kung makamatikod ta, nga dunay daotang huna-huna, ato din ang isalikway. Ganahan ka, nga puy-an ay mong huna-huna sa daotan. Dili siguro, no? Ganahan ka, nga kanunay tang hasulon. We have the freedom to choose. Unsay maayo, unsay dili. Gamiton nato ng maong atong kapasidad nga gihatag ka nato sa Ginoo. Nga makabuot ta unsay gusto natong pilion ug unsay atong isalikway. We have that capacity to choose. Makabuot ta, doon natay kabubuton. Pilion nato ang unsay maayo sa atong kalag. Ug isalikway nato ang bisan unsang daotan nga makadaot sa atong kalag, sa atong relasyon sa Ginoo ug ngadto sa atong sikatawo. Ang nakaapan, Ma'am God, doon ko'y panahon ba nga mawa bitaw na nato kanang gitawag the loss of the sense of sin. Kaya nahimong habitual. Muna importante kayo mga isuon nga palig-unon gyud nato ang atong relasyon sa Ginoo. Nga magpabilin kita sa iyang kahayag. Kaya kung magpabilin kita kanunay sa iyang kahayag, makakita man ta sa mga kangit-ngit sa atong kinabuhi. Kangit-ngit sa kangit-ngit sa dautan. Pero kung wa ang kahayag ni Kristo sa itong kinabuhi, di gyud ta makakita o makaila nga naa na ditas kangit-ngit sa landong sa saha. Muna importante ang pagkamaampuon. Importante nga mapuy-an gyud nato ba ang unsay atong gisaulog ning santos nga misa. Sa may atong gisaulog santos nga misa, ang gugma ni Kristo. Kung sa may atong dadon, ni kuma santos nga misa, ang gugma ni Kristo ay ang presensya. Atong parion si Kristo sa atong kinabuhi. Aron, kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, makaila kita. Unsa ang mga butang nga maayo, unsa po ang mga butang nga dautan o makapahimulag kanato kang Kristo. Mga pag-ampos katawhan. Ang Diyos samahan nagdapit kanato nga mahimong iyang mga alagad alang sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Magampo kita alang sa grasya sa pag-ila sa dignidad sa atong misyon ug alang sa atong gikinahanglang kusog sa pagtuman niini. Ug maingon kita, Ginoo, pamatia kami. Nga ang nagapanaw nga simbahan, magdasig sa katawhan, sa pagbag-o sa ilang kinabuhi, pinagi sa maunungong pagsaksi kang Kristo, diya sa pulong o sa buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang buhat sa mga misyonero, didto sa langyaw nga kayutaan, magantihan og abundang ani. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga ginikanan, mula hutay diha sa ilang bukasyon,
sa pagpasa sa pagtuo ngadto sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga mo pakita kitag pag-amuma, kaluoy, gugma ug pagsabot ngadto kanila nga nabugatan sa mga kalautan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga namatay, malingkawas gikan sa mga kasamok niining kalibutana ug makatagamtam sa kalipayng tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Ginong Dios diha kanimo kami nagasalig. Imo kaming gipili diha kang Kristo ang pagsangyaw sa gugma nga imong gipakita kanamo. Imo kaming magmatun-anon sa mensahe sa Ebanghelyo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan, magagagahom sa tanan. Ginoo, nangamoy kami nga madamatunta sa imong kaayo. Ang mga gasa nga mo gihalad sa paghanom namo kang Santa Agida. Sa mga gidawat, nimo ang iyang pagantos sa kasakit ug kamatayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga man, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, nga ngay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay usatan ng dapit. Kay imong santos nga martir si Santa Agida, sa pagsunod sa pag-inan ni Kristo, mihalad siyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom, nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang, ug imos lang gilig-on, aron mahimos lang imong mga saksi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyong silang walay hunong nga pag-awit. Ginoo, Diyos na puno ang langit uyuhan sa hilong himaya, no sana sa kahit na daig mo ng nagaani sa ngalan sa Ginoo, no sana sa kahitasan. Santos gayud ka, O Ginoo, ang tumuran sa talang kasantos. Ipadala mo Espiritu ang pagsantos ning magasa.
aron mahimo kini lang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasaki sa kagalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo mipikas o mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kaniyong pag-usam. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, o panginom kamo nga tanan kay kanini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyong alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buwata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo umahaning paan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon, nga matubang humalagan kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa dahil sa Espiritu Santo. Hinumdumi kinamong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma o Banaleo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang umaysuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw silang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mga lao. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angay makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa mga kabubuton na taas katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon amoy kong himayaon, pinagi na sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo mga kagagahom naman, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios atong Amahan, ug busa mga has kita sa pagingon. Nganaka sa mga lagi, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uwan, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlang,
Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Moingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa panulan. Inunuwa sa kami sa mangayo kami kanimong Ginoo nga mo kami luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni panahon ron tilabangan sa mong kaluoy. Maligay kami kanunay sa salag maliw sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gahawang himaya Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga salak na magsalig sa mong simbahan, o sibo sa mong kabubuto na tagi kami sa mong kalinaw kiyusa. Ikaw nga buwig hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita tang pagkinig sunay, pagdait mana kaninyo. Kaluy kami, at agi kami sa Kini mga kordero sa Diyos nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo da ko ang mo kalawat kanimo pamulamang umayo ko. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Diyos, nga nagpasidungkang santa gidauban sa mga santos, tungod sa duha niya kakadaugan, sa pagkaulang sa marteryo, itugot na nga mo kami, nga pinagi sa gahom ng sakramento, ug man kami makabuntog sa tanang dautan, makadangat kami sa mayang walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nang Ginoo manaakan ninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa atong dadlo ng gugma kalinaw ni Kristo.